Si Jesus natawo sa Bethlehem, usa kini ka pagpadayag nga diin gituman sa Dios ang iyahang gisaad pinaagi sa gipamulong ni propeta Mikias. Sumala pa sa mong propeta, apan ikaw Bethlehem, Efrata, gamay kaayo kang halos wala maapil sa banay ni Huda. Magikan nimo ang maghari sa Israel, ang iyang kagikanan sukad pas kakaraanan, gawas sa bisag unsang panahon nga atong nahibaluan. So ato ang tawag ini makita nga diin natawo si Kristo dito aron pagtuman sa saad sa Dios nga diin ang manluluwa